pala bubong. Oh, mana? Ano? Buat na. Hey! Mana? Amat! Amat! Ano magtanag mo puno? Oh, ito. Uy, lubog ako. May sako, magsilip kulit pa rin. Lagi makita. Iya, tunay mo sa ng ulo. Na, tagay na sabon. Ako pa ng sabunan ng gamot. Itarong sabon? Ah, Ilahan gusto ko. yung namo galing sabon. Tuwiri diyaw, tabo mo. Karabong tapuan di rin. Ay, galing diyaw. Tukoy, oy. Hindi sabon di. Ito. Dali lang. Utantin. Pamulagin na ba siya na yung tiyan? Uy, Ano siya? Buyag. Sabon ni ba? ah, ta. Uy, ayaw ko ba? Uy, hindi kuan. Ano pala bubong? Oh, mana? Ano? Buat na. Hey! Mana? Amat! Amat! Ginagawa mo. Kumalagi na di buwa. Di, di buwa. Manggod, gadangog-dangog na. Uy. Amat! Paano sabunan hindi yan, oy? Muta yan. Mut! Buyag! Umot! Buyag! Gano'n sabunan. Mata buyag! Mata buyag! Dapat ang humot ang buyag na. Shampoo na po, shampoo. Puno naman ang tubig. Patay shampoo ha. Shampoo siya ka. Shampoo rin humot. Tarong nag-shampoo na rin humot. Di bang iro. Ba't ba iiro? Siya, na kong Ito sabunan. humot. Matiin. Oo. Ay, pa din. Oh no! Kapoy man eh! Uy, walang kapoy! May kapoy! Uy, baya akong tiil ha! Napulan na ba ko? Napulan na ba ko? Tadya po tayo ng ulo kay ma... Anira, aning Napulan na ba ko? Uy, yan yung kalantian. Wala na sabunan. Yung ikog. Ani? Nakabitaw ni Ron.
Nagtanaw na rin plano to. Hindi. Manakoy. Ginagawa mo. Mataman niyo dyan, toy. Pataman niyo dyan, diriga. Bay, sorry. Bay, rin. Bye, Kabergs. Managligo. Bye. Amang itoy. Rataw. Imadlok igoon. Bye mga kabarks. Bye. Don't forget to subscribe. Bye-bye mga kabarks. See you next time. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony.